Dinhi sa De La Salle University Chorale, mipatigbabaw ug midaog atol sa Chorale Festival and Competition nga gipahigayon sa Busan, South Korea. Anang report ni Mark Reggie Abella. Top prize for ethnic category. Top prize usab sa classical mix category. Ug nasungkit usab nila ang titulo isip Grand Prix winner. Kini ang mga nauli sa De La Salle University Chorale atol sa Chorale Festival and Competition nga gipahigayon sa Busan, South Korea niadtong October 16 hangtod October 21. Kapin sa 30 ka lain-laing grupo ang gibuntog nila, lakip ng upat ka mga grupo nga gikan ra usab sa atong nasod. Sa ilang pag-abot sa nasod, mihatag sila sample sa ilang winning piece. Sama-sama nating abutin, pinakamatayong na bituin. Matod sa conductor sa grupo nga si Joel Aquino, nga midaog usab isip best conductor, nga dili dali ang maong kompetisyon. Is a big thing, and to win over all those selected entries, napakalaking saya for us. Pag-angkon niya nga hangtod karon dili gihapon sila makatuo nga sila ang napiling Grand Prix winner. Kauban si Clans Gabutin, Mark Raja Abella, GMA Regional TV Live.